Carlos Carlos, quindi ha fatto news. Sabato la sabana, mi ha fatto un po' perché l'indio sarà ancora qualità. Come che la puttanza programma di Cagamana? A così non mi cagliere. O chi ne è sa, se chi prende un po' c'ha, o quello che sa di tagli e sa non verità. Ciudad sa San Carlos Pinagi sa Heritage for Culture and the Arts Council. Nick Pahigayo ng Salvador Making Exhibit, Isip Heritage Legacy, niya itong Mayo 13 sa Pinus Park. Ang mga aktibidad gihimo isip pag-obserbar sa tibuok buwan nga selebrasyon sa dakbayan sa National Heritage Month nga gipasugdahan sa San Carlos City Heritage for Culture and the Arts Council nga gipangulohan ni Dr. Aquiles Ponferrada. Matod ni Ponferrada nga ang mga aktibidad nagpakita sa native brand nga Salvaro nga usa ka food trademark sa dakbayan nga gikahimutan o gipangita sa mga lokal o turista. Dugang paniya nga kini nga delicacy mahimong usa ka kabilin sa syudad sulod sa kapin usa ka siglo nga nahimong parte na sa culture ug heritage. Nang hinaot si Ponferrada nga ang maong exhibit makadasig sa mga business-minded locals sa pagpadayon sa paghimo sa mga klase nga pan nga tradisyonal nga giluto tungod sa daghan ang ganahan mukaon sa maong lumad nga delicacy ilabi na kun ipares sa kape. That's why I opted to choose this delicacy to be part in the celebration of the National Heritage Month. So, hope you can witness how it is being made and how it is being baked the traditional way. Si Engineer Magnolia Antonio sa City Planning and Development Coordinator's Office sa lugar ni Mayor Bustilo, nagpasalamat kang Ponferrada sa paghimo sa selebrasyon sa National Heritage Month nga usa ka realidad sanglit kini maong aktibidad dili lang makahatag og kalipay sa mga aktibidad kun dili makatabang sa pagpreserba o pagkonserbar sa lokal nga kabilin. Malipayon nga gipaambit ni Antonio ang Salvaro nga mao'y paborito sa lokal ug naghinaot nga ang mga kusinero magpadayon sa paghimo niini nga pagkaon sanglit ang bag-ong henerasyon sa mga lokal o turista karon nang hatag usab og pagtagad sa maong pan. The celebration of the National Heritage Month will come to reality. Dugay na kaayo ni siya nga ordinansa on heritage, culture and the arts pero karon pagyud siya nahatagan og importansya, no? So salamat yung kaayo Doc nga nagpakita gid ka sa imuhang passion when it comes to the conservation, the preservation of heritage, no? So kani pong Salvaro usagid ni siya sa ako ang paboritong kaunon, matugig si Paway Salvaro dahil atong pangitaon. I would like to encourage each and everyone nga padayunon pagyud nato, no, ang ato ang passion sa paghimo, pagluto, pagbake sa Salvaro nga unta pagyud maabot pagyud siya sa lain-laing lugar nga naka-trademark gyud siya nga dikan siya sa San Carlos City. Ang mga lokal nga kusinero nga sila si Almalin Ohagan, Catherine Ohagan o Jane Rebaha may pakita sa tradisyonal nga paghimo sa Salvaro ngadto sa mga kawani sa City Tourism Office, People's Park Management Office, City Environment Management Office o City Planning and Development Coordinator's Office. Ang kagamhanan sa probinsya sa Negros Occidental, pinaagi sa sarunin ang kabataan ng President, Board Member Pocholo Yubieco, pitugyan sa tulog ng radio equipment ngadto sa Local Information Technology and Computer Service Office, ngadto Mayo 16 sa City Mayor's Office. Ang maong mga equipment, gilangkuban sa vertical antenna, professional mobile radio base o regulated power supply, nga gitugyan nga ito kang City Mayor Renato Bustilo o IT CSO Analyst Felix Michael Uberes. Si Uberes nagpasalamat sa maong donasyon o muingon nga ang radio equipment ti-install sulod sa simana o mapuslanon kaayo aron paspas ang komunikasyon sa mga kawani sa IT CSO ilabi na sa manang trabaho sa field. Ang mga manunula o representante sa San Carlos City Volleyball Team ni presenta sa ilang pasilipo gikan sa probinsya ngadto kang San Carlos City Mayor Renato Bustilo o Vice Mayor Christopher Paul Carmona ni atong Mayo 17 ni Tuiga sa Buatan sa Mayor. Ang maong team nagkampiyon sa 12 under category ug second runner-up sa under 14 category atul sa Negros Occidental Federation of Volleyball Enthusiasts kon NEFVH Group Volleyball Tournament Girls Volleyball ni adtong Mayo 13 hangtod 15 ning tuiga dito sa siyudad sa Bacolod. Ang nasangpit nga kadaugan sa maong team gipasugdahan nila ni coach ug volleyball coordinator Virgilio Noel Arian Tuco Jr. ug assistant coaches nga sila si Vince Edward Marrella ug Conchito Vera sa City Sports Office. Dugang pa ang grupo na kadawat usab o ganting salapi.
ang City Sports Office nagbansay karon og labing menos sa 300 ka grassroots players matag Lunes hangtod Sabado aron madiskubre og mas mahanas ang talented ng mga manunula ug mahiligon sa dulang volleyball. Pinaagi sa San Carlos City Anti-Drug Abuse Council kung skada, minglusad sa kinabuhi angay ang pingan bagpuhon alang sa Ginoo kung kaabak, usa ka community-based rehabilitation program alang sa mga drug surrenders sa barangay Bagpuhon, niadtong Mayo 12 ni Kumiga. Dili mumino sa 42 ka mga individual ang voluntaryong misumiter sa ilang kaugalingon sa programa sa kaabag, diin gipahigayon ang aktibidad sa barangay hall sa maong barangay. Si CSWD Officer Cynthia Mirande, Kaabag Core Group Member, may pasabot nga ang Kaabag usa ka holistic nga programa nga naglangkob sa psychological, neurological, spiritual ug social nga dimension ug nagtutok dili lamang sa pag-ayo sa pasyente kundili ang pag-atiman usab sa pamilya. Dugang paniya nga sa Kaabag, ang matag drug surrendery kinanglan mo tambong sa 90 kaadlaw nga panagtigom uban sa ilang mga sakop sa pamilya aron ilang masabtan ang sitwasyon samtang ang ilang mga pamilya muhatag kanila sa kikinanglang suporta. Lakip na ang suporta gikan sa komunidad ug sa relihiyosong sektor. So, daghang mga pag-hisko-hisko, daghang mga dialogo, labihin mo at ang panahuna, aron mapagigayon ang mga programa. No, na tagaan mong pagtagal, pinaagi sa community-based rehabilitation program through Kaabag. So, fortunately, na malabuso ng programa since 2017 up to 2022, na ano na natin pinila ng kabarangay na ako anang na tagaan sa maong program. Si City Health Officer Dr. Arnil Lawrence Portugues, niyawag niya itong mga gidudahang tigamitan o drogas nga mupaubos sa Kaabag aron mahatagan sila og kahigayunan nga mabag-o og malimpyuhan ang ilang mga pangalan sa watchlist sa PDEA. Matod ni Portugues nga ang barangay drug clearing operation kabahin sa nasudnong programa aron ang kalinaw og kahapsay mupatigbabaw aron madani ang mga investors alang sa paglambo sa ekonomiya. Ang atong therapeutic approach nato, ano yung ato ang Kaabag program? Okay, kini double ni siya ang nakuhan. Wakit ang Kaabag program, therapeutic approach at the same time, malimpyo na ito inyong mga pangalan na lugay na hepatic sa listahan sa nakuhan, sa PDEA, gamit mong droga, which di rin ako na gusto na mabutang ito na magunggol at gantay mga nag-addict. No? So, mas possible, malimpyo na ito, mag-clear na ito ang barangay magunggol. Si Punong Barangay Edita Juanillo nagpasalamat sa mga drug surrenderer sa ilang pagsanong sa programa sa Dakbayan ug nang hinaot nga dili na sila mobalik sa ilang daotang bisyo ug padayon nga mabag-o ang ilang kaugalingon alang sa kaayuhan. Ug mahuman tagaan atong mga programa karon, mahum maka-graduate mo, ako lang ang tag-iayo ninyo nga dili mo mo balik bisag means sa inyong sulti bitaw ning undang namo pero ang mga opisyal sa Barangay Bagonbon ug ang mga PWUD, con person who use drugs, nipaubos usab sa surprise drug test sa mga kawani sa City Health Office atol sa maong aktibidad ingon man ang pagpirma sa Kaabag Covenant alang sa maong mga PWUD ug ilang mga pamilya. Ang maong paglusad gitambungan usab ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, Hepe sa Police San Carlos, Gerald Peral, representante sa San Carlos Parole and Probation, Pastor Sandra Balderas sa United Church of Christ in the Philippines kung UCCP, Rodrigo Senador, Vicente Bargo, Roy Martir Zaragoza, or Rodolfo Masaba sa Roman Catholic. Ang mga miyembro sa Patuka o Kalipaan Fisher Folks Association nakatuon kabahin sa basic entrepreneurship pinaagi sa usang seminar nga gipahigayon sa Department of Trade and Industry kung DTI sa pagtimbayayog sa Negosyo Center San Carlos niadtong Mayo 13 ni Tuiga dito sa Barangay Punao. Tumong sa mga aktibidad ang pagpausba o pagpalambo sa panginabuhian pinaagi sa programa sa DTI Negosyo Center alang sa micro, small, ug medium enterprises kun MSMEs. Diin dili muubos sa 26 ka mga miyembro sa mga asosasyon ang nakabenepisyo sa maong seminar. Diin sila gitudloan mahitungod sa mga prinsipyo ug teknik sa pagnegosyo gamit ang limitadong resources nga anaa kanila nga mamahimong makadugang ug bili
ug sa pag-umento sa ilang kita. Si Melanie Bayabos, Junior Business Counselor sa DTI Negosyo Center, nagkanayon nga aktibidad makatabang sa pagpauswag sa panginabuyan sa mga benepisyaryo tungod kay gihatagan nila og estratehiya kung unsaon pagnegosyo ilabi na karong panahon sa pandemya. Unsay importansya sa DTI sa pagnegosyo? So first is, kami ang ga-process sa inyong business name. Diba? Kung magnegosyo ta, dapat na atay pangalan. Diba? Unsay importansya nga nung naay pangalan ng ako ang negosyo. So, dapat naay pangalan ng atong negosyo kay para mailhan kita. Diba? Second, kung naa may mga programs, pwede mo kamo ang beneficiary na mo. Last April 12, naghatag mi og worth 8,000 nga voucher. Kinsa ang among beneficiary ato is ang atong mga micro businesses sa San Carlos nga apektado sa Odette. Laing batch na usabang ipaubo sa susamang seminar karong umaabot nga Mayo 31 ning tuiga dito sa Barangay Buluangan. Giawag ang tanan nga magpabakuna ang makabot ang herd immunity samtang padayunan ang pagduman sa mga nilang COVID-19 health and safety protocols sama sa kanunay nga pagduga sa kamot sa good-binding sigundos gamit ang sabon ng tubig kaha alcohol bubisan unsan hand sanitizers na adunay 70% alcohol-based solution. Matasanan ang paggamit ng kanunay o face mask o pag-observa ng kanunay sa social and physical distancing. I-follow kami sa ang social media accounts sa Facebook, San Carlos City Negros Occidental LGU Information Page o sa Instagram at SCCLGUPH. Mamahimo usab kami ninyo check sa aming YouTube channel ang Vamos News o ang official website sa SWAT ang www.sancarlosity.gov.ph. O ato ang mga balita na among nahimus. Ang kinagmay nga butang kung bukatong sa mga daghan na mahimong mga kausap sa katulog. Ang tagsasunod na itong panagubay, nagkagsalaman, Vamos Centers!